Ang pulong sa Ginoo nagaingon ta nato. Don't worry because God cares for you. Now, adunay upat ka mga butang na ato ang himuon ning kinabuhi aron nga dili kita mabalaka or dili kita madaog diha sa kabalaka. Una, you need to know God. You need to know God. Kailangan o kinahanglan naa kay Ginoo sa imong kinabuhi. Kinahanglan na batunan nimo si Jesucristo diha sa imong kinabuhi. Dili lang kay taman sa pagdawat sa iya ha, kundi dapat pud imuha gyud i-explore ang imuhang relasyon diha sa Ginoo. Aron mailhan gyud mo siya kung kinsa siya, unsang klase siya nga Ginoo, unsa ang iyahang kinaiya, unsa ang iyahang character, unsa ang iyahang nature niya. Aron masinati nimo siya, kinahanglan i-explore nimo kana nga relasyon. Dili lang kay human nimo dawata si Kristo diha sa imong kinabuhi din human na din tapos na dili na siya mao. Now, if you don't have relationship with God, you have every reason to worry. Normal lang gyud na mabalaka ka kung wala kay Kristo diha sa imong kinabuhi. That's why you got to know God. Why? Kay kung nailhan na nimo ang Ginoo, you have a heavenly Father who has promised to take care of you. Yun pa ang Hebrews 13:5, I will never leave you nor forsake you. Dili ko gid ikaw biyaan ni pagatalikdan. Kung naa si Kristo sa imong kinabuhi, tuohi kini nga saad nga ang Ginoo dili gid siya mopasagad kanimo. That's why ingon ni Pedro, itugyan ang tanan ni imong kabalaka. Aron dili ka kapuyon ug daladalaan na imong mga kikabalakan sa kinabuhi, ipapasaan na sa Ginoo. Kay aron mo gaan na imong gibate. You are God's child, and we know every children get special privilege. Now, when you worry, God says, you are my child. I will take care of you. Second, let God be first in every area of your life. Sa tanang bahin sa imong kinabuhi, himua nga ang Ginoo may pinakauna diha ang dapit. Why? Anytime you take God out of the center of your life and put anything else, business ba ka, profession ba ka nimo, kini pa kang imuhang kwarta, kini pa kahang mga butang nga di pa ka bililhon nimo ning kinabuhi, no matter how good it is, you're going to worry. Kung dili si Kristo ang sentro diha sa imong kinabuhi, mabalaka ka. Mubati ka kabalaka. Muabot jud kanimo ang kabalaka. Ug wala jud kay mahimo nini kun dili ang pag-atubang sa kabalaka. Ikatulo, enjoy today. Enjoy nimo ang imong adlaw. Sa matag adlaw sa imong kinabuhi, ang imuhang himuon i-enjoy lang kini. Ano man? Ingon ang Biblia sa Matthew chapter 6 verse 34. So don't worry about tomorrow because tomorrow will have its own worries. Each day has enough trouble of its own. Si Kristo mismo nag-ingon, layong kabalaka kung unsay ugma. Kung unsa ang ugma. Tungod kay ang ugma aduna sa ikaw galingon nakabalaka. Niini ni siya. Nganong daghang tao at wala na enjoy ang ilahang adlaw sa ilang kinabuhi nila. Tungod kay imbis unta i-enjoy nila ang ilahang panahon nga kuyog nila ng pamilya. I-enjoy nila ang kung unsa man ang anaa sa ilahang karong adlaw, dili nila ma-enjoy kay nahurot ang ilahang oras or nabilanggo ang ilahang hunahuna, ang ilang kaugalingon dira sa paghunahuna kung unsay ugma ug unsay umaabot. Na imagine nimo ang tao. Nagkaon pa lang. Napay maluto pamahaw kaniudto panihapon din kakaon pero ang sulod sa hunahuna unsa na pud ka akong kaunon ani ugma, asa na pud ka akong ani og lutuon ugma. Imagine mo, ang bata is grade 1 pa lang, kinder pa lang, then ang iyang hunahuna na sa tao is unsa akong kana ko ni sa pagpaeskwela sa college, asa ka ako og tuition ani niya, unsa akong kana ko ni igala igsuon. Dili nimo dapat hunahunaon nga naman i-enjoy nimo samtang kuyog nimo na kadtong ugma o kadtong umaabot dili nimo to kontrolado. Wala ka may balo ato. Wa ganit ta kay balo kung kaugmaan pa makata. Dili pud nato hawak ang kinabuhi sa ato ang pamilya, ang anak. Ikabalakan nimo ang tuition sa imong anak pag college niya. Ang wala nimo hunahuna nga wala gani ka mahibalo kung maabot pa ba na siya og college, madako pa ba na siya. Tungod kay dili nimo kontrolado ang iyang kinabuhi. Dili nimo hawak ang iyang kinabuhi. Ang imuha lang nahibaluan is ang karon na adlaw. So you have to enjoy it kung unsa man ang karon. Mayon ka sa pastor, dili na ba ko dapat magplano para ugma? Ha? Wala ko nag-ingon ana. Ha? Wala ko nag-ingon ana na dili na ka magplano para sa iyaha nga ugma. Ha? It's okay to plan for tomorrow. But you have to live for today. Ano man? When you're always worried about tomorrow, the future gets overwhelming. Pero ikaw bala ka. Kay pag abot nimo ugma, kung tinuod man na maabtan pa og college or tinuod man na maugmaan ta ka, ay kabala ka. Kay, ngano man,
God will give you grace and strength you need when you get there. Ang Dios maghatag kanimo og kusog, grasya, kaluoy kung naa na ka ni anang panahon na. I believe pahumanon gyapon na niya college. I believe makakaon gyapon ka ugma when you get there. Right now, your only need is enough power for today. Last, trust God because He cares. Ingon si Pedro, give all your worries and cares to God, for He cares about you. Igsoon, si Pedro na mismo nag-ingon. Ang pulong na mismo sa Ginoo nag-ingon na itugyan na inyong kabalaka. Sa Ginoo, kay siya naibahala kanimo. Kay siya nagpakabana nganha kanimo. How to do that? Ang saong pagbuhat ni ana, one way is to memorize God's promises in the Bible. Ano man, mura na siya og insurance sa mga magtotoo, insurance sa mga Kristohanon. For example, kung ma-apply ka og insurance kasama sa St. Peter, pag-apply nimo sa insurance, para maangkon nimo ang tanan ng mga benepisyo na makuha nimo anang anak nga insurance company, kinahanglan mo follow ka sa polisiya, sa policy. And maybe ang policy ana is kinahanglan up to date ka gabayad, kinahanglan tumano nimo nga tapuson nimo ang pagbayad hantod sa gitakda nga inyong kontrata para maangkon nimo ang package, para maangkon nimo ang benepisyo. For example, ang package niya kay naa kay luti dito sa Forest Lake, naa kay Lungon, naa kay upat ka gabi dito sa St. Peter nga building nga pwede ka lamayan dito with snacks, kape, biscuit, 10 days, and then with one bouquet flower. So aron maangkon ni mga tanan, you need to follow the policy para maangkon ni mga tanan. The same pud na sa ato ang pagtugyan sa atong kabalaka diha sa Ginoo. We need to read the Bible. When you know something, you don't worry about it anymore. Kung kabalo ka na, kabayad ka, nakatuman ka sa polisiya, wala na kayo dapat kabalakan kung mamatay ka. Bisan ang imong minahas kinabuhi, di na mabalaka kasi kung mamatay ka, ang St. Peter na bahala sa imo tanan. Di na magproblema. The same po na, kung kay balutan na covered ang tanan, wala tay angay kabalakan diha sa Ginoo o diha sa problema. Mas dako ang Ginoo kaysa imong problema. Another way is to pray. Ingon pa, if you prayed as much as you worried, you'd have a lot less to worry. Gusto ka mugamay imong kabalaka or mahanaw ang imong kabalaka, pag-ampo sa Ginoo. Ang pinaka-solusyon aron mawala ang imong problema o kaha dili mubukat ang imong problema, mugaan ang imong debate, pag-ampo sa Ginoo.